Package deal na naigsuon. Higala, kung atong ilabat ang pastor, atong atiman ng pastor, ayo kalimti. Apila po yung asawa. Ayo kalimti. Apila po yung asawa. Apila po yung anak. Ibutang siya mo na ang pamilya sa pastor, obligasyon di sa simbahan. Ibutang siya mo na ang pamilya sa pastor, obligasyon di sa simbahan. Nga suportahan financially. Igsoon, kumusta mga karora sa Rialto sa Takadalihan? Ngayon, utahan na ako, pastor. Kung magkatiman may pastor, apil na yung anak, apil na yung asawa, apil na yung pamilya. Igsoon ko, reminders gamay. Kung magkatiman tag-pastor, mapanggat tag-pastor, atong ilabat tong pastor, ayaw kalinti ang pamilya sa pastor, ang asawa sa pastor. Sige daw, kadunggan kasagaran ng simbahan, ang asawa sa pastor, libakon, dauton, ichismis po sa mga ladies sa simbahan, makaigsuunan, sultan ko ikaw, bisag, unsaon pa yung katiman yung pastor. Kung libakon, dauton, awayon ninyo ang asawa sa pastor, ichismis ng asawa sa pastor, affected hapon si pastor. Nga naman, iya man ang asawa, iya man ang one flesh naman sila. Imong libakon yung anak, imong dauton yung anak, sayo kay igsuon, ayaw kalimti. Bisag unsaon na to pagatiman ang pastor, kung sakiton nimo, tamayon nimo, libakon nimo, awayon nimo, ichismis nimo yung asawa kay mauna. Maapektuhan gyapon si pastor siya pag-study, siya pagwali nga naman iya gyapon ang pamilya. So package deal na naigsuon. Higala, kung atong ilabat ang pastor, atong atiman ng pastor, ayaw kalimti. Apila po yung asawa, apila po yung anak. Ibutang siya mo na ang pamilya sa pastor, obligasyon di sa simbahan. Nga suportahan financially, i-pray spiritually, ug atong i-pray ampuan panalanginan. Nga naman, pamilya sa pastor, atong panggaon at imanon. Nga naman, gibutang gina sa Dios, design na para mugulo ka spiritually. I-share paliho para sa uban. Gamay lang lingaw-lingaw, lipa-lipa, let's enjoy life today. God bless you. Oh, hunya. Tanawa, nasayop ba yung mga defensor katoliko concerning sa amuang gipangsulto, gipangyag-yag dinhi sa ato ang gitaog programa nga ang takita sa inyong iglesia padulong na sa inyong pastoy. Nya at the same time, kung inyohang gibuhi ang pastoy, package deal na magidaw na ang iyang pamilya, apil ang iyang asawa ug apil ang iyang gitawag ug mga anak. So mao na nga kung tawag ining palitan ninyo og maayihon si pastoy, iapil po yung asawa. Iapil po yung anak. Ngano man kay sumana pa sa moong gitawag og pastoy is obligation mo gyud ninyo. Ang pamilya sa pastoy, apil po ang tawag ining pastoy. So ang make-up sa iyang asawa, ang panginahanglanon sa iyang asawa, ang iyang pang-shopping, ang iyang tawag ining pang-grocery, ang iyahang tawag ining siyempre mga luho. Hindi magina malikayan. Nga naman kay ang pagkapastoy manggod dili magud na siya bukasyon, usa magud na ka profesyon, usa magud na ka gitawag og trabaho. So kanang pastoy nagtrabaho siya para naa siya gitawag kita, naa siya igasto sa iyang pamilya. Kanya pero ang pait magud-an na kay ang iyang gigasto sa iyang pamilya gikan sa inyong bulsa, gikan sa inyong kahago, gikan sa inyong singot, gikan sa inyong gitawag og paningkamot. Ang makabenepisyo si pastoy, ang iyang asawa, ang iyang mga anak. So kamo ang nagbuhi ni pastoy, kamo ang nagbuhi sa asawa ni pastoy, kamo ang nagpalit sa make-up ni sa asawa ni pastoy, kamo ang nagpalit sa luho sa asawa ni pastoy, kamo ang naghatag og alawan sa mga anak ni pastoy sa pagpaeskwela, kamo ang nagbuhi, nagpakaon sa tawag ining asawa ug sa mga anak ni tawag ini ni pastoy niya. At the same time kung sa mga luho po sa mga anak kamo gyapon gatag nya karon sa may kanang ingon ninyo simbang katolika pangortahan mo, di balhin mo diya sa ila kaya para at least katumamalin mamiya sa simbang katolika apil lang mos mabuhi sa inyong pastoy o sa inyong ministro. O subo na mga sir mga ma'am mo nang adi kita pailan nga naman kay sa una ang mga tawag ining manlinla ug nga mga tawo magbitbit mga botang nga aron nila nga karon perfect na kaayo nya pagkahuman saan ba na hingpit na gyud kaayo kay Biblia na gyud ang ibitbit para ilaron ta mo nang di kita pailad mga sir mga ma'am kay sumala pa sa balang kasulatan San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21-23, San Mateo kapitulo 24 unya kanang giingon ni San Pedro sa 2 Peter chapter 2 verse 1-4, mga mini nga propeta manungha og ang ila ang buhapton manapi alang kaninyo. So kato lang mamalandong ta pagpiyong sa atong mga mata sa atong pagkatulog, pagbukas sa atong mga mata kun hunaan ng ato ang gipamulong karon at the same time katong gipamulong sa pastor kana realidad. Tinuod na dili na butang-butang, tinuod na kay obligasyon daw ninyo ang mga member ni pastoy. Dili na katong pastoy tanan mga tawag ining tao nga member sa laing sekta nga naay mga pastoy
nga naay gitawag mga asawa, obligasyon to na ninyo, abuhiun ninyo si Pastoy, ang asawa ni Pastoy, ang anak ni Pastoy. Kung higugman niyo si Pastoy, higugmaan po nimo ilang mga anak. So, ang luho sa asawa ni Pastoy, yung mga anak, kamoy gitawag og mo-provide. And remember, paningkamot ninyo na. And at the same time, syempre, kung paningkamot ninyo, mas paano lang ihatag ninyo sa iyong mga anak kaysa makabenepisyo ang iyong Pastoy o asawa sa iyong tawag ini Pastoy. Muna mag-isip ta, magunahon at mga sir, mga ma'am. Nga naman, karong panahon na, daghan na kayong mga tao, nagbitbit og Biblia pero mag-alagad kang Kristo. Kung dili, sumala pang San Pablo, nag-alagad sa ilang kaugalingong mga tiyan.